Ug siyempre buntag naman gyud ato ni kalingawan rig patuktok ang atong manok dre sa atong tangkal. Kalami ra ba gyud ihigop og sabaw aning manok og ihawon, labi na og i-fried chicken. Sus parehas gyud kalami sa Jollibee. Nga kagumkum kayog panit pag human natog patuktok diha aw timpla na yung tagkape kay lami kay higop kape ning sayong kabuntagon. Painit na mga kasimod. May buntag. May buntag mga kasimod kanino mga kasimod, may buntag sa Pilipinas, sa USA. Mayong odto sa Middle East. Asa ka mang nahimutan karon, mayong adlaw. Okay? Mayong pagpamahaw kay karon taud-taud mag duty na ta. Duty ta sa atong obligasyon. Fried rice nga lami kayo. Eh? Sarap. Lami kayo. Fried rice sa pamahaw. Sarap. Inununan mga kasimod. Muna akong ipalit dito ganina sa Ate Mer. Ilawan na to. Good. Inununan. Bentar mama. Bentar mama ini. Ada bebe. Ya pagkalinis ka lang si Kain. Ano yung din siya? Namin kang gurang isda ba? Dagan. Ang kapit ba? Ginatawag nga. Ang kao, isda sa bato. Ha? Kali kami. Nga ni, ito mukha. Ang kupro ka itong kulor-kulor. Nga na, kung ganan ako itong kulor-kulor. Ituhon. May, ang kulor lagi ni. Ha? Sobrang nabutang ito. Sisunin. Sakto naman. Naparat. Di man parat. Kakabiyak mo lang ka. Ininunan ang parat. Ininunan parat. Sakto lang ka. Nga, magagabi mo na parat mo. Kali parat. Ano ba para?